Maayong adlaw mga ka-idol no. So karon mga ka-idol na ata diri ni Mama Mary sa Simala. So akong i-share ninyo mga ka-idol ang ako ang nahibawan sa full story ni Mama Mary. So gitukod ang Simala Shrine ni adtong 1998. So nagsugod kini isip gamay nga shrine apan nahimong mas inila tungod sa mga report sa milagrosong panghitabo sama sa paghilak sa imahe ni Birhen Maria ni adtong 1998 nga giingong nakapaayo sa mga nagkadinggi ni atong panahona. Tungod niini daghang mga deboto ang nidagsa sa shrine aron pagampo og pangayo o panabang. So ang Simala Shrine nga nahimutang sa Simala, Cebu nga Cebu na ilhano nga usa ka lugar diin daghang mga milagro ang nahitabo ug daghang mga deboto ang nagtuo nga pinaagi sa pagampo ug pagpangayo ug panhabang sa Birhen Maria na ayo sila sa ilang mga sakit ug nakapasar sa mga board exam. Daghang mga tawo ang nagtuo nga ang Birhen Maria sa Simala Shrine naghatag og kaayuhan sa mga masakiton. Ang uban nag-ingon na naayo sila sa mga lain-lain nga sakit human sa pagbisita sa shrine o pagampo. Tungod niini, ang shrine nahimong inila nga destinasyon alang sa mga Katoliko nga nangita og pagkaayo o kahupayan sa ilang mga pag-antos. Gawas sa pagkaayo sa mga sakit, daghang usab nga mga estudyante ang nangadto sa Simala Shrine aron pagampo alang sa ilang mga board exam. Nagtuo sila nga pinaagi sa pagpangayo o panabang sa Birhen Maria makapasar sila sa ilang mga eksaminasyon o makabot ang ilang mga pangandoy sa ilang kinabuhi. Isip pagpasalamat sa mga grasya nga nadawat, daghang mga deboto ang naghalad ug naghatag og mga donasyon sa Simala Shrine. Ang Simala Shrine usa ka simbolo sa paglaom, pagtuo ug pagkaayo alang sa daghang mga Pilipino bisan pa sa pagduha o mga pagsulay sa kinabuhi. Ang mga deboto nagpadayon sa pagduol sa Birhen Maria sa Simala aron mangayo og panabang og kahupayan sa ilang mga sakit. So, mao na ako ang nahibaw-an sa full story ni Mama Mary mga idol. So, muagi na sa inyong wala ako ang video mga idol. Palihog og follow, i-like og i-share ang ato ang video para makita pud sa uban. So, daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga ka-idol. Goodbye.